The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. James 1:12, Blessed are those who persevere under trial, because when they have stood the test, they will receive the crown of life that God has promised to those who love him. John 3:18, He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. Romans 10:9-11, because if you confess with your mouth that Jesus is Lord and believe in your heart that God raised him from the dead, you will be saved. For which the heart one believes, and thus has righteousness, and with the mouth one confesses, and thus has salvation. For the Scripture says, everyone who believes in him will not be put to shame. There hath not failed one word of all his good promise. It is the Spirit that quickeneth, the flesh profiteth nothing. The words that I speak unto you, they are spirit, and they are life. Romans 5:1, therefore being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Romans 5:8, but God commendeth his love toward us, in that while we were yet sinners, Christ died for us. Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ni ining adlaw, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong kaugalingon. Kung napo ba tayo mga sala na atong nabuhat nining adlaw, sugod kaganiha sa atong pagbangon hangtod ni higayuna. Kining mga sala nga atong nabuhat, babag kini sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, busa ang mando sa Dios ka ato kanang hingadlan, ato kanang ikumpisal ngadto sa iyang atubangan. 1 John 1:9 says in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Og alang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, wala pa si Kristo sa imong kinabuhi, gidapit ka sa paggamit sa imong kaugalingong kabubuton sa paghimog desisyon. Labing manungdanong desisyon nga imong mabuhat sa imong tibok nga kinabuhi. Ang desisyon sa pagtuo, pagdawat kang Ginoong Kristo ingon nga imong manluluwas. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. John 3:3. John 14:6, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. Busa sa hilom magampo ta. Let us pray. Heavenly Father, we thank you for your faithfulness to your word. We thank you, Lord, for this privilege of gathering ourselves together in fulfillment of your command, that we have to assemble ourselves as your children and learn your word. We are gathered here once again with the purpose of listening and assimilating your precious word. We now pray that God, the Holy Spirit, will enlighten us on the subject we are going to take up today.
We pray that you give us the necessary concentration and focus to your word with an open mind. All this we ask in Christ's precious name. Amen. Mga higala mayong adlaw na sab kaninyong tanan nga mga suki nining atong Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Og aniya na sab kita kahiusa aron kita paminaw mga padayon sa atong spiritual momentum nga makapadayon kita sa pagsibog sa unahan ingon nga mga anak sa Dios, mga Kristohanon, o kini man ang atong buluhaton ining ikaduha nga bahin sa plano sa Dios, pagtuon sa balaang pulong sa Dios. Busa aniya pa kita nagadupot, we are focusing our attention on the subject, the unique spiritual life of believers in Christ. Ang talagsaong espirituanong panginabuhi sa mga magtutuo kang Ginoong Kristo. Okay, ato ipadayon ang atong gisgutan as a review. Nakita mga anak naman sa Diyos, we are supposed to be walking in the light. And nahibaw kita nga ang Diyos kanamdag, kahayag. Sa 1 John 1:5, this is the message we have heard from Him and declared to you that God is light. In Him there is no darkness at all. O diya sa versikulo 6 niya na if we claim that we have fellowship with Him and walk in darkness, we lie and do not the truth. Mao kini nga mahinungdanon gayon sa pagtuon sa pulo sa Dios kay mao kini ang kahayag. So kung ikaw mo claim lagi sa maong bersikulo that you are you have fellowship magha pagkabitay sa Dios apan nagalakaw sa kangit-ngit unsay pasabot paglakaw ka sa pagkaway doktrina. Kaya wa magkay ganas pagtuon sa pulo sa Dios busa you are walking in darkness. Okay? Niining kalibutan na. You are walking in darkness, not in the light. Kung busa you are lying when you say you have fellowship with God, ang labing tinuod, naglakaw ka mas kangit-ngit. Busa wala ka magatugan sa tinuod o namakakanya na. Okay. Now, sa atong pagkakristohano, ato namang yung nasilsil kiningan. Dili natataga dinhi. Yato yung higayon nga imong gidawat sa Ginoong Jesucristo. Gibalhin ka na gikan sa panahon ni ining kalibutan na ngadtos panahon sa eternidad. You are supposed to be we kitang mga Kristohano. So di na taga din eh. Although, gingon sa bersikulo nga, we are in this world, but we are not of this world. Okay? Mao na nga ang tanan kong sistema ng kalibutan na ihahaman ni Satanas. So, this is one of our major enemies as Christians, the world. Of course, dili kining kalibutan na itong gilakaw-lakawan, kundi ang sistema ining kalibutan na iyahan ni Satanas. Mao na nga gikinahanglan ang atong pagpanalipod, sulod niya ng hinagiban na gihatag sa Dios kanato. Kaya unsa man nato pag-asdang sa atong mga kaaway nga espirituhanon man sila, kung wa tay mga espirituhanong hinagiban. The sword of the Spirit is the Word of God. Mao ni atong gitun-an adlaw-adlaw. Mao ra kini ang atong kalig-on, atong panalipod, o anha kita kay kita naga-tan-aw magid sa mga prinsipyo diya sa pulong sa Dios. Ngadto kaning higayon nga si David nakigharong
nakigatubang sa iyang kaaway nga si Goliath, sa iyang gisulti. Kagamay ra ni David, kung itandi ni Goliath nga higante, unsa may gisulti ni Ginoong Jesucristo. Ni David, dili ni Ginoong Jesucristo. Si David mayon, the battle is the Lord's. Ang away, dili ako iyaha sa Dios. Okay? So, maupod na kita. Kung kita magatubang, magaharong nas mga gumunhab, mga suliran, mga pagsuway, din kalibutan na, then, may tadayon sa ato, deep inside our soul, we say, the battle is the Lord's. Ako mahimo sa akong kaugalingon kung wala ang Ginoo. You see? Ang Ginoo mo itong kaligon o mao ni atong panalipod. You see? Okay, mao na ang kitang mga magtutuo. Of course, let's try to recall, reverse concentrate nga every time kita mag-atubang o mga sulir. Of course, di man ta kalikay. Kaya niya man lagi ta nini kalibutan na. Puno sa mga pagsuway, mga gumunhab, mga pagpiit, mga pagkanang daot, o unsa pa dihang mga negative nga mga panghitabo. So, ay mga suffering, of course. We are kanang appeal kini sa declared will of God nga kita mo Kristiyanon, we have to suffer. Okay? O nahinumdum ka pa ba niya itong 7 declared wills of God? 7 ka mga gipadayag ng mga kabubuton sa Dios. Kung nag-una gyud niini kabubuton sa Dios kang tanang kaliwatan sa tao maluwas. All members of the human race be born again. Unsaon? Pinagis pagtuo kang Ginoong Kristo lamang na ikaw ma-born again. Okay? Unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. John 3:3 o John 3:7. So na, ang una yung declared will of God is that all members of the human race, tanang tao, maluwas. Okay? Muna una nga declared will of God. Ang susunod, nga ang tanang nga tao na pag-usap, those who are born again now, who are saved, be sanctified. Ano sa mga sanctified? Nga mabinalaan. Kay tulo man ni kaklaseng sanctification nga itong agian ingon nga mga Kristohanon. Unas tanan, sa niya nahigayon nga nakadungog kas maing balitas kaluwasan tumo ka kag Ginoong Hesus o ikaw maluwas o ikaw migamit sa mong kabuton sa pag dawat niya ng maong mensahe imong gidawat gituuhan sa Ginoong Kristo ikaw naluwas. So niya nang higayon na nga naluwas ka, mao na gitawag og positional sanctification. Positional nga naman. Ang butmasabot sa positional nga mo na imong tinuod, matuod nga kahimtang sa imong pagkatao. Okay? Ang imong kahimtang nga ikaw unsa? You are sanctified. Na-sanctified ka na, binalaan ka niya ng higayon nga mipahilo na ka sa grasya sa Dios. Pinagis pagtuo lamang kang Kristo lamang. Okay? Manay kaduha nga declared will of God. Ang ikatulo, unsa man? Nga declared will sa Dios nga ang tanang mga magtutuo, kay magtutuo naman, human ka maluwas, magtutuo ka naman, ang tanang mga magtutuo kontrolahon sa Espiritu Santo. Dili ang ilang kinayang magasasala ang mukontrolar sa ilang kalagon, dili ang Espiritu Santo. So that is the third declared will of God, that all believers be controlled by God, Holy Spirit. Unsa may ang paagi, mechanics, kay ikaw magkontrolar sa Espiritu Santo. Usa lang. Usa ra ka paagi nga iya sa Dios nga gimugna. Ang paagi nga ikaw makontrolar sa Espiritu Santo, mao nga ikaw mo sugid, mo kumpisal, mo hingalan sa tanan nimo mga sala. Ngadto sa Dios. Okay? Ang Dios, diretso ngadto sa Dios kay siya may imong gibuhatag sa
You did an offense against him, his righteousness mo busa adto nimo isugid, adto nimo kanang angkuna nga nagasaka. 1 John 1:9 ang imong gamiton. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Na, once He cleanses all our unrighteousness, we are declared sa binalaan. You see? O ikaw, kontrolahon na sa Espiritu Santo. Magasabot ka ba? Diha lang. Diha lang pagi nga ikaw makontrolar. Dumalahon sa Espiritu Santo. Ay mo kalag. Okay? Dumalahon ni mo kalag sa Espiritu Santo. Siya ni mo dumala. Mo palihok. Mo gahom. Na control. Okay? That's filling of the Holy Spirit as compared to indwelling. That's different doctrine. So in filling, you are filled by God, the Holy Spirit, by the time na ikaw mo sugid, mo kumpisal sa mga sa. Klaro? Okay, so man ikatulong nga declared will of God. Nga ikaw makontrolar sa Espiritu Santo. Oh, by the way, the other name niya ng control is filling. Okay? Filling of the Holy Spirit. And so, once you are filled by God, the Holy Spirit, you are in fellowship with God. Na kay pagkikambitay. Samtag na. So, man ikatulong. Ikaupat. Na, kitang mga magtotoo, magpasalamat sa Diyos that all believers give thanks in everything. Magpasalamat ka sa pasalamat ka ba sa inig matag, inig bangon, inig buntag, gikas imong pagkatog sa tibuok nga biin, inig bangon, imo nagpasalamat ka ba sa salamat Diyos. Imo pa kong gipaghinhawa, gipabuhi hangtod ni gayuna. Nagpasalamat ka ba? Una ay mga suliran, mga gumunhap, mga pagbiit, pagantos. Nagpasalamat ka ba sa Diyos? Salamat Diyos nining pagantos nako. Mao ni makapahatag kanong kalingon. Nagpasalamat ka ba niya na? Mao ka na ang declared will. Gipadayag na sa Diyos nga kabubuton. Mga ikaupat. Give thanks in everything. Everything. Makalisod ba? Kahayahay ba? Pasalamat ang Diyos. Kay kunagan ni mga kalisod, mga pag-antos imong kinabuhi, kana midangat diha sa imong kinabuhi, kay naituyo ang Diyos. Kasabot ka? Naituyo siya. In everything na may tabo sa itong kinabuhi. Nahaagi siya tuyo. Sabta gina. Muna ikaw pa. Give thanks in everything. Ikalima. Trust in the Lord. Okay? Kay mao man niya nga tugong operation BSCGTSP. T nga ni that it is God's declared will that all believers trust in the Lord. Nga mosalig kita sa Dios. Ano sa may gisulti des Proverbio 3:5-6. Proverbs 3:5 and 6. Klaro kayo, tinaw kayong pulong sa Diyos. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all thy ways acknowledge Him, and He shall direct your paths. Na, salig. Na kabay pagsalig. Kung kanarabang imong pagsalig, dili ka na maugman. It is not developed kung wa kay pagpadayon sa pagtuon sa pulo sa Diyos. Kasabot ka. Para samagod sa usa ka tanom, di ni mo na bisbisan, di gina siya mo unsa, mutubo. Malaya ra gyud na siya. Tandi lang nato na. It is a comparison. Na ang atong pagsalig sa Diyos unsa, mo anam na siya kanang kalaya. See? Kay kuwang man lagi ka sa gitawag og spiritual momentum. Okay. So mo kada ang ikapila naman to. Ikalima.
Ang ikaunom, nakaron bantay sa ikaunom, it is God's declared will that all believers suffer. Aha, ana, paantuson na ita. Matingali niyo ng ubang pilosopo. O sa manining Diyos, kanang gusto na siya, malipay na siya, mag-antos niya mga anak. Hindi na ba? Tanaw ha, paminaw. Ayaw sabta o sayo. Do not make it a wrong kanang concept. Ayaw say pa. Kaya ang kaning buot pasabot nining declared will of God, believers suffer, dunay duha ka klaseng suffering. Bantay. Kaya kung wa ka Doctrinal lagi, bahin nini, then, ikakasabot. Maingon lagi yung kanya itong unang iingon ako, nga sa maning Diyos, kadang gusto din siya tanaw, mag-antos ng mga Kristiyano. Dili. Doon ay duha kamatang sa suffering. Una, suffering for blessing. Ang ikadua, suffering for unsa? Discipline. Ang suffering, gibahin is duha. Kung ikaw, you are in the state of sin, naglunang ka sa sala, tuwa ka sa gawas sa plano sa Diyos, then, Kristuhanon ka, apan tuwa ka sa gawas, kaya huwag magpadayon sa kanang tubo spiritually sa imong kalag, then, kanang suffering imong ang giatubang disiplina tungod sa mo na bitaw bersikulo diha, suffering for being evil as evildoer. Okay? Suffering, disiplina. Disiplinahon man ta sa Diyos, kaya ato man siya kamahan. Pantunon, pareho sa mga ordinaryong pamilya. Pantunon man yung mga kabataan. Ano ba tulid? So tuliron ta sa Diyos pinagi sa pagpahamtang niya suffering na to. Kung wala ka lagi pagtuos po sa Diyos, di po kakaibaw unsa ng suffering nga. You see? You have no discernment then. So, ang ikaduha, mamatang sa pag-antos, diha, ang nindot diha kay kanang pag-antusa is for blessing. Ang unsa man nabot pasabot, ma-blessing man ning pag-antos. Blessing ka na, kay unsa, na ay tuyo, gihapon ang Diyos sa imong pag-antos niya na kay kada pagpalig-on niya ng imong pagsalig ngadto sa Dios. Kay wa makay laing kadangpan, di man ka kadangog sa mga tawhanong dangpanan. Siya ramang yun ang Diyos, ramang yun. So trust in the Lord. Diha sa Proverbs 3, 5, and 6 ay nakalimti ha. Nga aron ka ng imong suffering, siguruhan ka na panalangin, blessing. You see? Kay behind it, na ay unsa. Of course, blessing. Kay amahan man nato ang Diyos. Ayaw ka nang ikaligot-got kung ikaw mag-antos. Kay naituyo ang Diyos niya na. Okay? Kung magalahutay ka niya na ay ganti. There is always a reward after you have unsa. You are able to go through with that kanang pagsuway. Kaya pagsuway mo na. Okay. So, mo na yung ikapila naman to. Ikaunom. Now, andun ta sa ikapito. Na mo ni kinagabihan. Iba ko sa ngano maning kinagrabihan maning by the way, ato rin kong reviewon. Primero, ha? It is God's declared will that all believers or all members of the human race be born again. It is God's declared will that all believers be sanctified. And then number 3, controlled by God the Holy Spirit. Number 4, that all believers trust in the Lord. Kunya ikalima, it is God's declared will
that all believers trust in the Lord. Kunya, ang ikaunom, it is God's declared will that all believers be productive. Okay? Unsa man po pagsabot ng productive? Mabungahon. You can be productive in your being a child of God. Kita, magkakinabuhi ta ni unique spiritual life of believers in Christ. Okay? Nga mo, unsa? Mo prosper sa atong, unsa? Kanang production. Naduha ra ba po yung klaseng production ang gihisgutan sa pulong sa Dios. Okay? Ang una nini, unsa? Kanibang divine good o human good. So, mahimong makabuhat kang mga mayo according to the Word of God. Ang ginamit ni mong pulong sa Diyos, ang resulta na ng imong mayong binuhatan, divine good. Diyos nun nga buhat, binuhatan. Kana na ay ganti niya na. Kaya kana gitandi man na sa gold, silver, precious stones. Di man na masunog kung di mo nang duslitan, di na masunog. So, it will stand o kana na siya ganti. Whereas on the other hand, kung ang imong pagbuhat o mayo way pulong sa Diyos, nagalbuhat lang ka, natural lang yapon sa imong pagka-ingon nga tao, without God there, ang kanang mayong binuhatan, mo resulta o unsa tawhanon nga maayong buhat. Gitandi ka na nato sa kugon, kahoy, dagami. Dusliti na. Di ba mo sila sunog, daw. So, sa may mong kanang sa may dahuman ni mo nga mayong reward o ganti sa Diyos, wala. Wala ganti. Kaya masunog man. So, mo kini ang declared will of God na timana na to. Okay? So therefore, kung naanay mga suffering gani mo abot sa itong kinabuhi, pasalamati ang Diyos. Pasalamati. Maybe it's an illness o sa tika. Abrihin mong Biblia. Sa 1 Pedro, Kapitulo 1, versikulo 6 kanto 7. 1 Peter 1, 6 to 7. Sa isulti diya sa in English. Verse 6, this brings you great joy, although you may have to suffer for a short time in various trials. Okay? Verse 7, such trials show the proven character of your faith, which is much more valuable than gold. Gold that is tested by fire, even though it is passing away, and it will bring praise and glory and honor when Jesus Christ is revealed. Na, kita nimo? This brings you great joy, although you may have to suffer for a short time. Okay? How is our time compared to eternity? Wow! Di dahil kita, di lang kami yung kamuray, magkamajingking, dili. Not even that. Cannot come close to that. Eternity is forever without end as compared sa itong panahon. Nga kung ikaw nag-antos nining panahon na, compare ni mo na dito sa eternidad. This is only for a short time in various trials. Matud pa niya ng versikulo 6. Versikulo 7, kanang maong mga pagsuway show the proven character of your faith. Ano siya mong pagtuo, which is much more valuable than gold. See? Labaw pas ka bililhon sa bulawan. Nga ang bulawan, gigisuwayan, pinagi sa kalayo. Even though it is passing away. And it will bring praise and glory. Magahatag kini
paghimaya, pagdaig, paghimaya, pagtahod sa dihang nga si Kristo, ibutyag na, will be revealed. So mao na atong hatag na kong impasiyan hiya kanimo nga kining pito ka mga gipadayag nga mga kabuton sa Dios matanom na si imong alimpatakan, imong kalam. Okay? Ug di man ni usab nga ang Dios wa gyud mo kanang mo piyong lang siya sa nganhi kanato, kay kita giatiman gyud niya moment by moment, giatiman ta niya, nahibaw-an ang tanan nato. Ang iyang pagkasayod nato labaw pa sa atong pagkasayod sa itong kaugalingon. Samtag na God knows more than we do know ourselves. Parang sa wapaganita himugso ni kalibutan, nahibaw-an nato sa Dios, nailhan nato sa Dios. When we were still formed in the womb sa atong inahan, nahibaw-an nato sa Dios. In eternity past, nahibaw-an niya tanan po. Eternity future, sa atong dangatan, ini kalibutan na. See? Kana tungod na suod na ang tanan sa ginganan o divine decrees. Nasuod na sa Diyos nun nga dikrito. Okay? Di man ang Diyos wa gyoy kanang pagpanumbaling na to. Basig mo yung kawa na manumbaling ang Diyos na to. Marubag mo bati ka nga wa man ko panumbaling ka sa Diyos. Dili. Sayop na. That is a lie. Ang Diyos nag-atiman ka na to. Moment by moment. Mo na nga, patunon ta siyang pulong, pagamiton siyang pulong, moment by moment po. Kay, this is a relationship nato nga sa Diyos. Ito higayon nga mahimong tag-desisyon pagtuo kang Jesu Kristo. Diha mugna ang atong matuod, tinuod, bugos, timos nga relasyon nga sa Diyos. See? Uwa ka na pagduha-duha. Ayaw na kanang vacillating o with hesitation nga dili kaluwas. Once gamoyon ang Diyos nga tumuo ka kang ganong Jesus o ikaw maluwas. Ano sa man kinsa man nagsulti na? Diyos. Kinsa man ang Diyos? Hingpit. Tanan nga isulti. Hingpit. Perfect. Tumanon nga niya. Di na siya Diyos o di siya mutuman. Huwag bakak ang Diyos. Okay? So kung ngayon siya tumuo ka kang ganong Jesus o ikaw maluwas. Ayaw na pagduwa-duwa. Luwas ka na yun pag tuon ni mo kang Jesu Kristo. Wala nga, diha establisar ang imong relasyon kanto sa ibahim, balik ka ngadto sa Dios. Gikan sa mong kahintag nga nahimulang ka sa Dios, gumikan sa napanunod na itong sala nilang adanog ni iba. Sa dihang pagsupil nila batok sa kanang mando sa Dios. Sa dili pagkaon niya itong bungad itong kahoy sa pag-ilas mayog dautan. Dito, kaya kita kaliwat Manila, dito ang tanang tao na duhi, tanan. Di kanila hangtod sa katapusang tao may mugso ng kalibutan, na duhi, na panunod, na kanang naangin, nun talang sa mga binisaya bang kagaraan, naangin ta sa ilang buhat. No na nga, nahimulang. So mo ito nga ang tao declared as unsa, niya ang formula nga Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. Ang original nga sala ni Adan, dugangan pas kinaiyang pagkasasala, ang resulta patay spiritualmente, spiritually dead. Although we are physically alive, buhi na ginawa gud ta, kaulakaw pagod ta ning kalibutan na. Apan ang tinuod nga kahimtang sa tao mo patay spiritually.
Ang sabot pasabot ng spiritual death. Ang buot pasabot dili kay ang spiritual lagi mamatay, kaya di pa mamatay ang spirito. Pasabot niya na spiritually dead, ang buot pasabot, putol ang atong relasyon gikan sa Dios. Putol. Wata relasyon. Nahimulang tanan gikan sa Dios. Mao na kahimtang tanang tao mahimugso ni kalibutan na. Mao na nga ang Dios tungod sa iyang grasya. Ay grasya gyapon ning lihok. Gihimuan niya pagi nga kita may balik ito kaniya. So, iyang ipadala ang bugtong anak ng si Jesucristo. Dinihis kalibutan, nagpagkatao. God incarnate. Nahimo sa tao o ansa nagpagkabatay sa cross. Aron sa pagbayad sa itong sa sala. See? Siya yung bayad. Hindi matagabayad. Ang Diyos ay makabayad. So, iyang gimo ang pagi. Grasya na. So, ang iyarag yung gikinahanglan sa tao mo nga, mutuo ta. Itong gibuhat ni Jesucristo dito sa cross. Pagpakamatay, pagbayad itong mga sala. Tumuo ka kang Jesus. Tumuo ka sa iyang gibuhat dito sa cross. O ikaw maluwas. Nora. Dilibot ang Diyos maglibog ang pang tao. Mga nang uban, yung mga pilsupo, mga negatibo, maghihimog ilang laing pagi. Nga dili man madawat sa Dios. Ang ihaharaman sa Dios, ang iyang madawat pon. Sabot ka. So, muna bando o tugon sa Dios. Nga mutuo lang ta siyang bugtong anak, siyang gibuhat to sa cross, o kita maluwas. O niya na yung pag-ingon ni mo, mutuo ko kang Jesu Kristo, ako maluwas, ikaw diha-diha na hibalik. Ma-restore ka, mahibalik ka ngadto sa imong kanang relasyon sa Dios. You are now related. The Holy Spirit picks you up and puts you in union with Christ. Dito, nadugtong ka, nahiusa ka, you are in union with Christ forever. Wala na pagkatangtang. Silyuhan na gina. Sealed by God the Holy Spirit. That means, ikaw, gipanag-iyahan lang sa Diyos. Wa na yung magkapanag-iyahan mo, wa na si Satanas, kinsa panggahom. Wala. Ang Diyos na itang-iyan mo. Kasabot ka. You are now eternally related to God. Pinagi lang si imong pagtuo kang Jesucristo. Lison ba na? O bito nang maingon yung mga amigo ba mo dang misura ginin tao, no? Kanang sayan ang sana kanang nailang sinultihan kanang murag yung kining sabi to, nakalimot mga gotong iyon nila. Kining tao ba kanang magtuman malagi siyang kabubuton iya. Come on na. Man is a product of his decision. Basta. So, mana niya tumbok di pasabot ini. Nga, wa gyud ta biyain na sa Diyos kay anak na ta niya. Okay? Now, diya sa Filipos 3:20, Philippians 3:20, kana sulti diha nga kitang no magtotoo mga lungsuranon mas langit. Tagalangit na ta. We are citizens of heaven. Okay? Okay, unsa man ito nitabo yun yan itong pagtuo ni mong Kristo. Daghan. Ang sagan na itong kanang painumdum ni mo na ikaw nadugtong na ni Kristo. Ihatagan ka kinabuhing dayon, eternal life. Ikaw gibautismuhan sa Espiritu Santo. You have been baptized by the Holy Spirit. Ang imungan gilista na dito sa Lamb's Book of Life. Di na ka na mapasa ang tod. Di na mapa ang tod sa kanturan. Kana nagpailang na ikaw. Kalifikado na mga magapuyo uban sa Diyos dito sa eternidad. Forever. Okay? Mao na imong passport. Ang imungan tuan na. Ngayon sa pa.
gisuluuban kas pagkamatarong sa Dios, you have been clothed with God's righteousness, perfect righteousness. Di na mo tanaw ang Diyos di mo nga condemned or judged, kundi you are justified, na matarog ka na. Unsa pa? Nga ikaw kanang sakop ka na sa harianong panimalay sa Diyos. You are now a member of the royal family of God. Okay? You are now a child of God. So, as a child of God, ano ito nakatutok yun? Kinasuot naman ang plano sa Diyos. You have already part of the plan of God. Ang plano sa Diyos hingpit. Only a perfect God can produce a perfect plan. Since God is perfect, His plan is perfect. Kasabot ka? So mo na ikaw ug ako mga Kristohanon man ta, anak naman ta sa Diyos, then God has 7 divine provisions for us. Na ipito ka mga pagsangkap sa Diyos. Una niini nga unsa? Ang Bible, ang Biblia, containing the word, the thoughts, the kanang precepts, ways, kabubuton, tuyo, plano sa Diyos. The Bible. Okay? Mao niya instruction manual sa Diyos. Aron kita mo enjoy sa itong kinabuhi. That is one. The Bible. Ikaduha, ang pagka-omnipotente, pagkalabawang gamanan sa Espiritu Santo, Diyos ng Espiritu Santo, omnipotence of God, the Holy Spirit. Diyaw mo na, siya ang nagagahom ka nato sa atong pagkaanak sa Diyos. Siya. We are na in fellowship. Aniya siya sa atong kalag. Of course, niya siya magpuyo sa atong lawas. Don't you know that your body is the temple of the Holy Spirit? Okay? Ano may tuyo? Maghihimong templo ang atong lawas sa Espiritu Santo. Ang tuyo niya na nga giandam ka na sa Shekinah glory ng si Ginoong Jesucristo. The Lord Jesus Christ is the Shekinah glory, so He can indwell in our body. See? And kining tulo, God and the Trinity, the Holy Trinity, God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, kini silang tulo nagapuyo sa atong lawas karon. Okay? That's why that makes this age of the church the most unique age. Kawa ni may tabo sa ubang mga dispensation o mga kapanahunan like nila sa Old Testament, David, Moises, Abraham, sa pada kanang Jacob, wa sila kanang puyi sa tulo ka sakop sa balang Trinidad. Kita lang dinhi sa panahon sa simbahan. That's why I told you that this age is the unique age. The age of opportunity, equal opportunities and equal privileges. Gawas pa ni, this is the mystery age. Niya kita niining panahon sa simbahan. So mo na, ang omnipotence of God, the Holy Spirit, nagagahom kanato. Nining atong pagtuon sa pulong sa Diyos. Siya ang nagagahom kanato sa pagsabot sa pulong sa Diyos. Kaya siya lamang ang kanang the true mentor of believers, the true kanang teacher of the Word of God, the truth. So, omnipotence of God, the Holy Spirit. Ikaduha, ang provision sa Diyos. Divine plan for the church. See? Ang plano sa Diyos, niining atong kapanahunan sa simbahan. Kini atong gitawag o age, church age, kining panahon sa simbahan, na ay katumanan, na ay ending. Sa panahon nga kini mahuman, sakgaon kini sa Dios. This is going to be raptured. Na waman ta maghisgot, meaning pagkaroon, kay this is not the doctrine we are focusing. Maghisgot kita karon sa 7 divine provisions for believers. Okay? So, ang ikatulo is divine plan for the church. Ikaupat,
gihatagan kita sa Dios og right pastor teacher. Gisangkapan na ta sa Dios kanito wa pang tanan. In eternity past, yan naman natang mga magtutuo, tukma na tong pastor magtutudlo. See? Pangitaon yun na niya, no? Mao kita nang yung Jeremiah 29:13, you will seek me and find me if you will search for me with all your heart. Magkita ni mo na. Ang mo right pastor kana kung na kay kainit o na kay kanang tinguha. See? Kung negatibo ka, natural, yun mo makita na. Right pastor teacher, ikalima, privacy of the priesthood. Naatay kanang tinagong panimuyo ingon ta. That's the translation of the friend pastor nato atong gi sundan sa iyang ministry. Okay? Na nag-ingon siya nga privacy of the priesthood is tinagong panimuyo sa mga harianong panimalay sa Dios. Privacy of the priesthood. Kay kita niya ata sa kanang priestly kanang generation, okay? Mga sacerdote. So privacy of the priesthood nga naatay privacy, tinagong panimuyo sa pag-unsa, sa pag-communicate dito sa Dios. Okay, mo ni ika-5. Ika-unong, logistical grace support. Ang tanan nga itong adawat sa Dios. Atong asawa, tubana, mga anak, trabaho, negosyo, mga sakyanan, o mga kaigalaan, o kung pa. These are part of the logistical grace support. Ang kining word nga logistics, it is a military word. Kana pasabot nga kana bang mga kasangkapan sa mga kasundaluhan, okay? Naagi sila yung mga provision diha kay unsa man li paglahutay sa gira nila kung wa sila ning provision. Aron sila makalahutay na sila yung mga unsa man na ilang mga pagkaon, na ilang mga tents bakaha o na ilang mga kanang of course mga hinagiban, mga armas, ilang mga bala, diya unsa pa diya ilang gikinahanglan o logistics. So gigamit na lang nato spiritually or doctrinally logistical grace support. Unsay tuyo sa logistical grace aron nga kita makapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Mora na ituyo. Kaya kung di ta magtuon sa pulong sa Dios, saan pagtubo sa itong kalang? You see? Di mo na magsilbing simba-simba niya. Mora na yung ritual without reality is meaningless. Mora mag-routine na lang ani mo. Musimba lang ka kay ting simba. Dumag ko sa gamay, papuko nga dandoon ko kung magiri ka naman yung bata kay Domingo ron. Kasi gabaan ta. Nga, wala mag-picnic na bata. Kasi gabaan ito kay wata ka simba. Routine. Way kahulugan sa ibong kinabuhi. But ritual with reality nga naipulong sa Diyos is meaningful. Kasabot ka. Prinsipyo ra ba na? So mao na ang logistical grace support aron kita makapadayon sa pagtuon sa pulong sa Diyos. Pagtubo diha sa pulong sa Diyos. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18. Okay? Mao na ika-unom. Ang ika-7, ano saman? Spiritual freedom inside the operational divine sphere. Nakaka-spiritualong kanang kagawasan. You have spiritual freedom, of course, when you are inside the divine sphere. Operational. The protocol plan of God. That is the other name. The Christian way of life. God's power system. Mao ka na. Protocol nga plano sa Diyos. Na ay freedom. Spiritual.
Kung tuwa ka sa gawas, you have no freedom. You are in bondage. Naglakaw ka, sa pa, mga description, tuwa ka sa gawas. Naglakaw ka sa ngit-ngit. You're blinded by Satan. You're easily deceived by false teaching. Dali ka madani, malingla. Sa pa. You are a loser believer kung tuwa ka sa gawas. Okay? Kasabot ka ba? Yan yung atong ipang at din yung pagpatinaw ni mo. Timan na to kining mga butanga as believers. Okay? Remember, we have that spiritual freedom inside our royal palace. That's the other name of operational divine dynasphere. Okay? O din nila na kita kutob. Timanan na nato kini mga puntuha o natin ipadayon ni ugma. So, ayaw si Piata ang sumpay nini aron kini atong sil-sil gayon sa atong limpatakan magamputa. Ama na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong grasya na among giitun-an niining adlaw. Niining among Bible study through the YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry nga grasya nga imong gitagana kanamo. Salamat sa imong pagsangkap kanamo niini o Dios nga spiritual weapon nga kini mao ang sword of the Holy Spirit nga mao among magamit among taming, among panalipod gikan sa mga kaaway nga espirituhanon. Salamat o Dios. Bani kami sa imong pagbubuwag nga adlaw dada kami pagbalik nining among pagtuon sa among pulong. Salamat ning tanan sa ngalan ni Ginoong Kristo among bugtong manluluwas. Amen.